Kung nakadungog sila anang istorya ha, so mao na nakaistorya sila gingon ana. So parte anang dapita akong i-clarify. Walay kalambigitan si former Governor Teves aning atuang paglansar karon. Actually nakabalo siya daan. Ang mga amigo kay may dili kasi former gov lang kun dili si Governor Chaco. Mga amigo mi. Kay mag-away man ta nga. Luwas mo tas Ginoo kitang mga tao. Aksyon! Balita! Matod pa, gibalansar ko ng kasunod din. So far, dili po ko magka-mahay sa mga tao nga musulti ingon ana. Tungod kay mo po akong dunggan karon nga for example, di lang ko mention ha. Kung dili ka mobutar niya, adto na lang profit jo. So mao nay I don't know pero sumala sa akong nadunggan. Okay? Matud pa ni Sir Teves nga kung dili mobutar ang tao sa iya ha, as ako na lang daw kuno. Mo sulti ni former Gov Teves, di ba? So basig mo na ilang kanang hunahuna tungod kay nakadugsa ng mga pulungan. Oo, kay siyempre kabalo bitas pikasabig nga medyo dunay sila conflict sa duha. Di ba? So kung nakadungog sila anang istorya ha, so mao na nakaistorya sila gingon ana. So parte anang dapita akong i-clarify. Walay kalambigitan si former Governor Teves aning atuang paglansar karon. Actually nakabalo siya daan. Ang mga amigo kay may dili kasi former gov lang kun dili si Governor Chaco. Mga amigo mi. Kay mag-away man ta nga. Luwas mo tas Ginoo kitang mga tao. Diba? Sa ako pang isulti itong sa unahan, ang mga maligas maganing walay utok amigo magani. Kita pa kanang walay utok, kita pang naiutok. Amen. Praise God. So sa akong bahin, again akong iklaro, walay kalambigitan si former Gov Teves ani akong paglansar. Kunya at the same time salamat po kaayo sa mga Teves po na nag-support sa kuha. O sa mga tanan nga mga klasik-klasik mga politiko, klasik-klasik community, tribo o mga klasik-klasik mga group Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.